Daigong ang Ginoo, uban sa mga bagong awit, ang kalipay tayo singgit, ang Ginoo labi. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Maigsuon gisaulog ron sa simbahan ang pista ni San Lorenzo Ruiz de Manila ug mga kauban nga mga martir. Mao ni ang atong unang santo dinhis Pilipinas, si San Lorenzo Ruiz de Manila. Usa kini siya kaamahan sa tulo ka anak ug usa ka buotang bana ngadto sa iyang asawa. Nag-alagad sa simbahan niadtong mga 1500s hangtod 1600s AD. Unya napasanginlan ni siya nga maoy nagpatay sa usa ka Espanyol, mao tong mitago siya kuyog sa mga Dominikano nga misyonero ngadto sa Japan. Sa iyang pagtago dito, nakaamgo siya nga ang pag-alagad sa Ginoo angay sa gidiay nga magpakamatay ta sa atong pagtuo. Mao tong nanaog siya dito sa Japan kuyog sa mga misyonero ug sa panahong gitorture na sila hantod sa kamatayon, siya mo'y nakapalig-on sa pagtuo sa iyang kauban nga mga misyonero. Namatay ni siya 42 ang edad, apan nakahatag siya og dako kayong kaisog o kalig-on diha sa pagsunod sa Ginoo. Labi na siyang pag-ingon, ihalad nako sa Ginoo ang tibuok kong kinabuhi, ug bisan paghatagan ko libuan ka kinabuhi, malipayo na kong ihalad sa Ginoo silang tanan o ang iyang tanang kinabuhi. Busa uban kaniya atong padayong iampo ang kalinaw kahusay sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod ug ang atong mga benefactors and donors nga hatagan sa doontag grasya sa ilang pagkamanggihatagon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, Ginoong Dios, sa among pag-alagad kanimo, ihatag kanamo ang pagpailog sa imong mga balaang martir, si San Lorenzo Ruiz ug mga kauban, kay sila nga gilutos alang sa kaangayan bulahan sa gingharian sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Job. Si Job miingon, nakadungog na ako ni anang tanan kaniadto. Apan unsaon man pagdaog sa tao batok sa Dios? Unsaon mo man paglalis kaniya? Sa libo ka pangutana niya, walay makatubag bisag kinsa. Maalamon o gamhanan kaayo ang Dios, ug walay makasukol kaniya. Sa walay pagpasidaan, tayugon niya ang kabukiran, ugon-obon niya sa iyang kasuko. Gipalinog sa Dios ug gitayog niya ang yuta, giyugyug niya ang mga haligi nga gisukaran sa kalibutan. Mahimong pugnan sa Dios ang adlaw
aron dili musubang, ug ang mga bituon aron dili mudan-ag. Walay nagtabang sa Dios sa pagbuhat niya sa langit o sa pagyatak niya sa buko-buko sa libyatan. Sa langit gibitay sa Dios ang mga bituon, ang Kabo, ang Orion, ang Pleiades, ug ang mga bituon sa habagatan. Dili ta masabot ang mga dagkong butang nga gibuhat niya. Ug walay puas ang iyang milagro. Miagi ang Dios apan wala ko siya makita. Dadun niya ang gusto niyang kuhaon, ug walay makapugong kaniya, walay makapangahas pagpangutana kaniya, unsabay imong gibuhat. Busa unsaon kuman pagtubag kaniya. Bisag wala ako'y sala, mauray akong mahimo ang pagpakiluoy sa Dios nga akong maghuhukom. Apan bisag pasultion niya ako, dili ako makatuo nga patalinghugan niya ako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Padangatang akong pag-ampo sa imong atubangan o Ginoo. Padangata ang akong pag-ampo sa imong atubangan o Ginoo. Matag adlaw nagatawag ako kanimo o Ginoo, kanimo gibayaw ko ang akong mga kamot. Magbuhat ka ba og mga katingalahan alang sa mga patay? Mubangon ba ang mga anino aron pagpasalamat kanimo? Padangata ang akong pag-ampo sa imong atubangan o Ginoo. Magsaysay ba sila sa imong kaluoy didto sa lubnganan? Sa imong kamatinud-anon didto kanila nga nangamatay. Gipahibalo ba ang imong katingalahan didto sa kangit-ngitan? O ang imong katarong didto sa yuta sa kalimot? Padangata ang akong pag-ampo sa imong atubangan o Ginoo. Apan ako o Ginoo, nagasinggit kanimo. Sa akong pag-ampo sa kabuntagon, nagahulat ako kanimo. Ngano o Ginoo nga gisalikway mo man ako, nganong gitago mo kanako ang imong naong. Padangata ang akong pag-ampo sa imong atubangan o Ginoo. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mong daan ng iyong Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanino. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Samtang naglakaw sila, may usa ka tawo nga miingon kang Hesus, "Mosunod ako kanimo bisan asa ka moadto." Si Hesus miingon kaniya,
Ang mga milo may taguanan ug ang mga langgam may mga salag, apan walay kahigdaan ug kapahulayan ang anak sa tao. Ug miingon siya sa laing tao, sunod kanako. Apan miingon ang tao, Sir, muuli una ako aron paglubong sa akong amahan. Si Jesus mitubag, pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang mga minatay. Apan ikaw, lakaw ug iwali ang gingharian sa Dios. May laing tao usab miingon, musunod ako kanimo sir, apan tuguti una ako pagpauli aron pagpanamilit sa akong banay. Si Jesus miingon kaniya, kinsa gani kadtong musugod pagdaro ug unya magpunay glingi, dili angay sa gingharian sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa unang pagbasa, ang buutan nga sulugoon sa Dios nga mao si Job, niabot gyud sa punto nga nakapangutana siya sa nahitabo niya. Pero miangkon pod siya nga ang Ginoo labaw gyud kaayo og mga pamaagi nga dili gyud matugkad sa tao. Muna bisag naa na niya ang tanang kasakit, si Job wa gyud manganti or wa mawad-i sa pagtahod sa Ginoo sa iyang kabubuton. Aning panahona si Job wa gikuhaan sa yawa sa iyang mga anak, gipatay ang iyang mga anak, iyang mga kahayupan, ang iyang mga sulugoon gipangbatay, nag-inusara na lang siya. Gikan sa pagkadato kayo, nag-inusara, napuno pagyud sa nuka ang iyang lawas nga gisalikway na siya mismo sa iyang asawa. Apan didto gid siya ni sentros Ginoo, giangkon gid niya nga wa siya'y nabuhat nga sala sa Ginoo, pero di na lang sad siya mo question nganong gitugot sa Ginoo ang maong kasakit. Sa atong ebanghelyo niingon si Kristo mao ang anak sa Ginoo nga nagpakatao. Paghahimo na niyang tao, ang iyang gipuy-an nga kinabuhi, matud pa niya, maayo pa ang mga langgam kay naay mga salag, ang milo naay iyang kataguan. Pero ang anak sa tao way kapahulayan. Sa may pasabot ani mga igsoon nga ang kinabuhi di ay nga maayong puy-an din his kalibutan aron makaabot gid tas kalipay didto sa langit, kana gid ang pagpuyo og kinabuhi nga ubos gyud kaayo, ubos pag kinabuhi sa mga langgam og sa mga kahayupan. Ug unsa man ang kinabuhi kana bang dili ta mo claim nga dunay security sa atong kinabuhi dinhis kalibutan. Wa tay single attachment. Ang ato ra gyung sentro ang pagsunod sa Ginoo. Mauna ang gibati sa mga martyrs sama nila ni San Lorenzo Ruiz ug mga kauban. Wa na mawili si San Lorenzo sa iyang anak, sa iyang asawa, sa iyang future kay bata pa biya ni siya, 40 pa biya iyang edad, 42, inana. Ang iyang gitan-aw, unsa may kabubuton sa Ginoo, aning taknaa karon. Unsa may gamitan ako aning akong lawas, niining taknaa karon. So sunod lang, bisag asa, dadon sa Ginoo. Muna ingon ang Ginoo diri, kanang musunod nako, nga mulubong pas iyang amahan, nga namatay, dili angay nako. Kanang musunod nako nga magsigig lingi-lingi, kanang mutan-aw pa sa iyang mga pamilya, di gyapon na angay nako. Kanang inigingos Ginoo sunod-sunod gyud ayon. Nang litan asawa ka, nya imong bana nagbisyo, or bana ka, imong asawa nagbisyo. Moingon dayon ka, ingon man ang Ginoo nga pasayloon, pero ako sa ning pasayloon mag-anad sad ni siya.
Ay, nigingon nimo mag-anad ni siya, mura kag nilingi ba. Inigingong pasaylo agi dayo. Inigingos Ginoo pasaylo ag kapito, wa na daghang pangutanang abusaran ko ani, magunsa na lang niya ako. Sige gidayo. Inigingon higugma imong kaaway, wa na daghang tanaw-tanaw nga patyo niya ko, mamatay niya ko ani, higugma agi dayon. Nya unsa man inyo nang buhaton, salamat kaayo. Pananglitan ron mo ingon ang Ginoo, palit mog slat, palit gidayon. Inigingos Ginoo nga mauning kantidara, mao gidayoy palita. Ay ingka unya ikaugma unsay akong kanon og ipalit ko ni kun maunay inspirasyon sa Ginoo nimo, buhata gidayon. Una nga dako-dako patag pangitaonon nga slat karon, pero di ta mabalaka kay ngano man naagyod ang inspirasyon sa Ginoo. So gamay lang update ang atong slot nga nahalin sa DOPS as of yesterday, niabot na ang atong halin og 6,238 slots. Ang atong kuwang 48,762 slots. Murag layo pa ni tan-awon, pero di lang ta mabalaka kay na may daghang gidasig sa Ginoo. Sa ato sang Mother Mary's Transforming Love para ni sa pista o niya sa atong segunda patron, ang Birhen sa Santos nga Rosario, karong October 29, special slot ni siya. Ang atong halin niabot na sa 187, 4,813 ang kuwang. Hangtod ni sa last week sa October ang atong target ni ini. Lipay kay ta nga ni ay namalit. So ato silang pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kay Ginoo. Unya kamong tanang namalit, dili man tingali mo maayong isulti kay naa mo sa mo ingon nga basi kuno di malangit. Ako siguro gyud ko kamong tanan nga mo palit na kinasing-kasing gyud ninyong paghatag ani, malangit gyud mo. Ngano man muramog ni sunod ni Kristo nga wa nay kawili. Kawili anang 1,000, kawili anang 10,000, kawili anang 500. Kanabitang dihay kausa nga inspiring kay nipalit nako kay driver na siya og kanini ang tricycle nya, mitonol siya nako para ning Mama Mary Father nako nya, tricycle driver man ka, gabutan taon siya bag diring gamay napakay kwarta diha. Ingon din siya, usa na ka simana na kong hipos-hipos pader sa akong kita nya, ako lang sang giminusan og gamay nya, ako nang ihatag. Ginoo lay mag-igo sunod pader kay naa man gigrasya. Ako paglakaw na niya, murag tan-aw nako mas lig-on pa siya pagtuo usahay kay nako, kay ako mabalaka man ko gamay rang kolekta. Makaingon ko, iyay unsa kay isweldo anis mga staff nako dinhi, unsa kay ipalit paron ani sa amo dinhi mga kinahanglanon. Pero siya ingon siya na may Ginoo pader niya. Pagpangutanan nako nganong kuan man kay kanako, nganong imo man jud ko gikukod-gukod siya. Walang ta magkita pader, pero dito bi ako si PDRC di siya gikan nya, nilaya na ba nya. Paglaya na niya mautong mura siya na transform na kuno siya nya, iyang gihalad ang kadtuntua pasalamat sa Ginoo. Naku salamat day kaayo kay kita man ditong kuana sa idol kay tika dito pader. Kana bang ingon ana, di ko ka-imagine how God transforms hearts nya, wa nay kawili. Maabot ra gyud na natong tanan og ang Ginoo mao ra gyud makahatag ni ana. Mao na desisyon kita nga mosunod sa Ginoo, wa nay kabalaka kay ang tanan sad matud pas unang pagbasa hinimo ra sad tanan sa Ginoo, ug ang Ginoo nahigugma kaayo kanato, labi na gyud kita mosunod kaniya. Pag-ampo sa katawhan, isip hiniusang katawhan niining bag-o ug tunhay nga kasabutan, mudangop kita sa Ginoo
nga mahigugmaon natong amahan ug masaligon kitang muingon, mahigugmaong amahan, dungga kami. Mahigugmaong amahan, dungga kami. Alang sa tanang pangulo sa simbahan sa tibuok kalibutan, nga ang Kristohanong pagtulunan, ilang mapatuman, aron ato usab kining matudlo ngadto sa uban, mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga kami. Alang sa tanang midawat sa katungdanang pangpubliko, nga dili sila magpadala sa gahom sa dautan, hinuon mo alagad sila sa uban, mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga kami. Alang kanila nga walay hugot nga pagtuo kang Kristo, nga malamdagan na sila pinaagi sa pagwali sa atong mga misyonero, mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga kami. Alang kanatong tanan, ilabi na sa atong mga kaigsuunan nga linupigan sa ilang katungod, nga makakaplag na sila sa hustisya, nga ilang gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga kami. Alang kang halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangamaog pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga kami. Alang sa tanang mga nangamatay, nga makakita na sila sa masanag nga nawong sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga kami. Maluluyon og mahigugmaong Dios, among amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo nganha kanimo sa pangama ni San Lorenzo Ruiz ug mga kauban, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kining among gihalan, ang panupino nga abot sa yuta, ginama sa kamot sa mga tao, mahimong silang kalanon sa kalagalang kanamo. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Duwa-duwa Unta ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, ug alang sa kasalanan sa tibuok niya santo sa simbahan. Ginoo, nangamuyo kami tanawa nga mapuangoron kining among mga halad aron kami nga nagasaulog sa pasyon sa imong anak o linamdagan sa panig-ingnan sa imong mga martir San Lorenzo Ruiz ug mga kauban, makaambit niining misteryo dinha sa among kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong.
Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang imong santos nga mga martir, sila si San Lorenzo Ruiz ug mga kauban, sa pagsunod sa panigingna ni Kristo mihalad sa ilang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang ilang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga nagalig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, Si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Lorenzo Ruiz ug mga kauban, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton diha latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo nga kagagahong nga Amahan,
Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay. Hinunua luwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang nagigilian, ang gahom, ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako angay mokalawat kanimo apan ipamulong lamang wa maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. He is my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, whose lamp a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Jesus, my friend. Jesus, my friend.
Magampo kita. Ginoo, itugot nga kaming nakakaon sa mahal nga lawas ug dugo sa imong bugtong anak, niining paghandom namo sa imong mga santos Lorenzo, Ruiz ug mga kauban martir, magpabilin pagpuyo diha kanimo uban sa makanunayong gugma, aron gikan kanimo mabuhi kami ug nganha kanimo makapauli kami. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalig-on sa pagtuo. Nya mahitabo ra ni kanunay nato kun ato gyong saligan ang Ginoo ra gyud, dili ang mga butang o mga tao sa kalibutan. So salamat sa mga mi-share sa ilang kabtangan nato ang namalit sa atong mga slots. So sa makausapa akong usbon ang dopes na natayhalin nga 6,238 slots, 48,762 slots na lang pa ang nahibilin. Tag 1,000 per slot ni siya. Naot nga inyo ning paspasag palit karong sunod buwan. Nya ang sa ato sang para sa segunda patron nga kapistahan, ang atong special slot nga Mother Mary's Transforming Love na halina na putag 187 slots, na pay 4,813 slots. Kutobra ni sa last week of October ang atong pagpamaligya. Naota mahurot sa ni siya. Salamat kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son.